Panon sa yan din nabunta na. kasi ito palihog. Ang diri sa mo bunta na. Lamig ba niya? Yung plus sa balik ko mani. Dala niya sa kumalara? Kining kamatis ni sinaba or sa diri. Kuan ni gliso? Ayan na. Bayabas daw kanang mo'y pag Ay na ako by Jessic. Tungkol lang ni mo tiba. Ako di mo man siya isa. I-half lang kay bata na. Ano kada ko. Pero siya isa bulog di ko ano di isa na ko bulog nito. tingin ko lang magic sarap. Durot na. Uy, dagkuha po na yung kamatis. Ayun na, igagmay. Ay, gagmay ko ng sibulyon. Complain, pagsug ka nga, mo man ako ah. May nang gagmay kay Nabay pangag na to. Kinsa mo? mga senior. Ha? Oh, Hala! Pantay ka. kuan niya? Unsa daw? Ito man ang una ko katong kulang akong gibayad sa kuan. Malami kaya baka na ilamas. Aslom na eh. Ha? Aslom. Slow kaya na suka. Tama na dali. Dalian ang kabayas, J. Agoy. Wala lang. Nara, kani-gani oh. Luma, uy. Kani ba? Huh? Pilin ka na. Ako rin itanong may. Malami man yan. Lalmi na no. Halang lagi na. Tinimplan mo na daan. Kanin yung suka. Kunan pa tong sa sinabaw. Kadi na nabutang sa sili. Char-char lang to sige. Char-char. Ay po, kalang kailo. Halang kayo eh. Ang kuwan. Marami kaya itong kinilaw. Sa sinabaw na ni. Abi na kulugang ka ng kamatis. Di na masagol. O sibuyas na masagol kinilang. Lami mo kaya ginamos. Ginamos. Ay butang nga bitaw kamatis na lami kay na. Lami kayo ng suka. Siya mo di matukar ang tutok-tok. Dami kayo mong sauce. Isugag bahaw gid suka. Di ka ni kasi kaya nakahumol na ba? Pintado naman. Latak mo yun. Hindi suka sa balay. Di na nila minabong sa mga. Si. Susa. Oh, okay. So, mag-init na din eh. Dugay na oh. Wala na yasin dalas mama? Wala. Wala na yasin? Kamu kaya sa diyan. Sis mo, liling yung kayong lawas. Ah, nihis mo. Kaya ko kaya na. Wa man imong body yung kuyog kay. Ano mo po yung sililing? Ninda eh. Kuya, punong ako ni mo.
Nasa naman nakahiwa. Alam mo kayong kinilaw, no? Ay, sale! Ay, sa! Pagkaula dire. Alin na mo dong? Sila sila mga on. Sikon naman na. Napay. Yung mga bata, palakin mo din, dili mo sakwan. Ito mo, pantawan pag makakuha na. Ay, malaki pa na, si May ha. Ah, sige ko, andi. Pagkutsara daw. Kuan. Alvin, kaong ka dili. Sikon na mo. Karena yang terbahaw kita hangkong na. Hindi ka na ko binyan. Ay, papay mo ko. Wapo may pagmamay pa yakon din. Ay, sa! Si Uplok po. Pakilaw po dyan diha. Ay, sa! Dito ba akin? Isang kauntik sa dali. Busog na eh. Si Aisa? Sabihin lang kanya binhong. Ipadapin na siya binhong. Tingali ko kay Lisod siya ni magkwanta na sa video ng ating ipon. Beng, bitaw ko gipon sa Lisod. Ay mga unta. Karon pa ko naka-video ito. Video. Atong pagkari dire, wala akong maka-video. Mag-formal ka na ang mga yabo mga. Uy, niapil mo ka sa mga bata, niapil. Beng, niapil mo ka sa mga bata, padapin. Nadari yung alay dire. Kumakaong ka dire. Ayaw ko pag-ausa. Alay dire, alay. Ay, sa! Dire, kuyo. Mas may inani yung paliton Joy kay ubuo to 30 man ang kilo kani kay to 20 naman. Basta abatanan. O kanang kuan. Kuana tinago. Piliun man tinago dadaan nga kanang inani niyang abadalan pa ko. Happy birthday to you. Panganta mo, uy. Kuan ang maguling. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday day ni Agaw. Sakto ra pud uy. Happy birthday Agaw Ruel. Naraw, naikuan ang kinilaw. Ang kamot lang diyan kay